Hoy, luwas sa mga brad. So, maying buntag ug maying adlaw sa inyo mga brad. So, sana kita ni sa tong intro mga brad na maligya na butag bingka ug suman kay adlaw sa Sabado karon. So, nahanap ko rin sa karsada mga brad, kauban ako kong asawa. At tumila mama kay nanguha mi sa mong maligya nga bingka. So, paingon na mi karon og lakaron mga brad. Pa tumig malita. Bago tong likod ang mga brad kay unya perti na puning inita. So, naabot na akong asawa mga brad. Bilkan na siya nagkuha sa suman. Ang mama din ang suman mga brad kaya mo karon bingka lang. So, naabot na mi diri sa lakaron mga brad. So, dito kadala sa to ang kamera mga brad. Muna wala na ma-video ang pagbiyahe na to paingon og lakaron. Muna namin sa muang first nga maligyanan diri sa lakaron. Karinderya ni siya mga brad. Mo gina ay agian mo maligya mig bingka. Kay iya i-display po mga brad baligya po niya. So siya ang among first nga customer boy namano namo mga brad. So kung nabantayan nyo mga brad nga nag voice over ata mga brad, wag dito sa actual nga pag video atong tingog atong kuha kay samok makayong mga sakinan mo mga brad mga gi naman ko to sa karsada nya nag voice over pa ta mga brad ato ang gi Bisaya mga brad kay murag kiwahan mo tayo Tagalog mga brad. Apo na ka pala ako kabalo mo sabot sa to mga brad. Mo din among baligya mga brad oh. Mo din among bingka. Na ang hinurno na sila mga brad among gikaran kay para di kan puning mga palutaw. So bali 8 ka kilo na mga brad. Sabado mangod karon among gidaghan kay sobra sa tabuan na mo i-display ang sobra mga brad ng namang kaling sobra na among baligya kay tabo mo ron sa buwa ko diri sa amo ang barangay Tubalan mga brad. So nanami diri sa amo ang suki pon mga brad ng tigulang ng balay nga puti mga brad ang dos andanas. Mo na among suki po suman mga brad kay magpahapit gid ang among suki nga tigulang mga brad. Magpahapit gid sa suman. Kada baligya ginamo na mga brad suman gid niya ha. Mo na amo ang ginahapitan po mga brad. Kung di naman siya kalimtan kay basin niya mangluod mga brad tigulang na baya. Mo din yung akong butanganan sa akong kamera mga brad. Nagdahom ko nga namutang na nako akong kamera mga brad sa kanang iyang butanganan. Tapos pagtanan ko wala pa rin mabutang. Nana ang suki mga brad na kilo. Mo na among suki mga brad sa suman. 50 ganyan ginapalit mga brad. Ano? Kita katawa na ng mga brad. Hawid-hawid siyang buhok kay bagong gupit din mga brad. Kilintura daw na siya mga brad. Kilintura daw na siya. Paminawa yung gisulti mga brad ha. Maray gana na. Ingon siya sa kuha mga brad nga. Kilintura lagi daw siya. Moto kong gingnan mga brad nga. Namaray gana na. Bagong gupit mangkot mo ng kilintura ka. Kung ginawangan mga brad. Sabay ka nga tigulang mga brad. Perti ni ka joker mga brad. Bingka tayo na. Pagod te, puti. Musaman ka. Saging na po na tanong dito eh? Saging na po itanong dito eh? Pulihan ito ng agi din no? Dito pwede? Kuan lang siya, masakdanahan siya sa income. Bilisan niya og kuan binahan. Katunyagi sa dito. Ay, katunyagi am dito no? Ang ano? Kabindi. Kabindi. Ya oh, buto-buto na saging. Ala pa ito rin na? Sayanga lagi. Nga dahon na to, sayanga to lagi? Mao kada. Tinggal lagi may pagbalik. Uy, wala naman na pamputol na ba? Looy sa saging. Dapat eh. Napoy bingka, napoy suman. Ay, 20 na lang, 20 na 20. 20 ano, atong sa palitaw, at pinalutaw. Ojo ko na, nara.
Kasi silyo. Ito na nakuha. 20, 45, 55 ang kambyo. 5 te. Mahala sa sokar te ay. Wala pag jis. Okay, kung sisilid ya. Wala na ko yung silyo. Saan na, gahilan ko 60 pa rin kaya 5. Nakasisinta naman. Huwag kakabot sa silyo. 60 rin. 50. Wala 5. Wala ko 5 na. Ilan? Time na lang. Sunod lang 5 te. Lunes kita mag-toro na po yung ilan na taon no? Dito pa malita ron ba? Dito pa malita. May hatwan dito. Huwag nga amo ang tatlanan dito. Diya sa atbang sa kuwan. Sa district po. Dito sa may palengke. Okay. Tagsan po may makasuman ba? Suguman og Paapas mga may ito sa malita ka lang magsayo ba kay usay ito kuan mi ba mautuhan na ko kay mi kapit pagod mig Salamat eh. Selamat. 25 ang balot. Bingkag suman. Bingka na lang. Duha. Isa, pula o puti. Mo paris. Paris. May pula na apoy puti. Pula tanan. O pula. Kumakaon lang. Hindi ka mo tinag puti. Ah, pula. Ano naman yung balay? Akan sa sulod? Kan Madam Nurna. Lori ang pangalan. Maangos sa dito. Angos. Hindi na balay. Apa ko na kada? Ba, gimana ka bulan ito? Asa mo tagiya ako? Ha? Malita. Taga Malita to sila. Ang balay nila, hindi mo naayos. Baso. Ada kan niguan dia? Hayop dia? Kan. Ah. Ada tignan dua. Sige. Salikan. Selamat kayo. Painit sa ito. Selamat. Dapat mag-over niya. Isay mo doon. Puti o tumpong? Puti. Pila man? Isa. Ano sa pag... Selamat. Di na 30 City. Katapos si Binton, ibalik po to no. Ito yung gagaw di Estubalan. Kisa man? Asawa ni Kuan, Flor. Salamat, Dam. Paingon namin sa village mga brad. Akong gipingatag paagi sila po nga mapastar mga brad kaya makita din yung among dalan paingon sa baligyan mga brad. Paingon mi diri sa barangay Bising Village mga brad. Dol-dolan lang ligmanita mga brad. Pasulod pa mi sa ilang kapit sa barangay hall. Kaya nagkan pa mi mga suki di mga brad.
bingka 25. Quinta. Daging ko, no? Oh. Hindi pa ako dako. Ay, sa kapatiga eh. Pero di ako mukha ko. Sis. Okay, boss. Salamat na. Hindi ako puti-puti. Dali nga part mga brad. Murag pati ng inita mga brad. Kung target niya po asawa mga brad nga nagpayong na. Init na mga banda alas city pamunta ni mga brad. So sa iyo pumunta po. Tini mga ita sa init. Kita niyo mga brad oh. Muna nag-ilis na po jacket mga brad kay para rong namig malita. At ito namig malita mga brad. Og naabot na gimig malita mga brad. Na nagimi sa poblasyon malita mga brad. O tutiod mong patubil tarong mga brad kay aron di po ta mahobsan ani mga brad. Arabit sa kabib sila mga brad nga pub girl nga bike nga tingog mga brad. Na paminawan yung mga brad ha. Special Quinta. Babayaran ba? Kila diha sa basket? 2, 4, 6. 7 plus 6, 13. Naabot na midiri sa malita mga brad. O 13 na lang kabalot ng nabilin sa mo ang bingka mga brad. Naano midiri sa palengke. O pahurot na among baligya mga brad. So tiyod-tiyod na niyo mga brad. Mauli na mi. Kaluyan sa Ginoo nga mahurot niya among baligya mga brad. O gikuha na sa akong asawa gibali na sa basket mga brad. O diha mga brad wala na sulod ang basket mga brad. Og diha nga part mga brad nang uli nami. Paingon nami pauli sa tuba ang lugar tubalan mga brad. So salamat mga brad sa pag-uban ni nga video mga brad. So hinaot ko ang sunod video. Daghan po mo perminti sa akong video mga tan-aw mga brad. Salamat sa iyong tanan mga brad.